my love slave. Lahos na diring tapok, pinsapay mo sabay. Magtagay ta sa mo ang area, bisag binuntagay. Tuyok na ang baso, dili na delikado. Positibo ta permedere nga way nagpositibo. Lahos na diring tapok, pinsapay mo sabay. Magtagay ta sa mo ang area, bisag binuntagay. Tuyok na ang baso, dili na delikado. Positibo ta permedere nga way nagpositibo. Rapolo Kasadpan, fourth battle of the night, Monchito versus MP3. Kaya maglanga sa tanan eh. Big shoutout sa itong venue karon, Tambayan and Dick's Pizza. O shoutout sa shoutout ni Hiljon sa Pufile Clothing. O siyempre shoutout ni Boss Mayon Permanente no, sa Turbectic. DJ for the night, DJ Dayan, DJ ECQ. Solid. O siyempre shoutout sa tanan ganyan ni first time na mo sa Toledo, solid kayo mo tanan dire. Sa kung wala, gikan Kiyot Pardo, make some noise for Monchito! Usap akong amiga medyo di ba halata. Tamis pa ka sa mangga kung ang mangga malata. Oras di muliho kung muliho kang wala. Kung makasabot sa kong gihimo nga tula. Ila maunay pinakauna. Di ka makagawas murag bata sa kuna. Magluha imong mata murag bagong bakuna. Pinakauna nga tilaw pareha sa una. Kilig pa sa mga naghinumitay timpura. Una pa ganito so kanong di na maitsura. Posible daw mag-aabot lang ito kang yuta. Basta ako magtason bahalag makaluya. Kalimtan ng tanan sa una nga tilaw. Daghan daw og lami. Dili lang kay ikaw, dili lang kay lami. Asa na sa dlingaw na anak ko tanan basta ang naa kay ikaw. Shoutout din sa Pupile Clothing. Salamat ang sir. Sakon to, gikan pa Surigao. Yo, make some noise for MP3! Yeah! Ang kasakit gipaning kamutag tago. Di ganahan nga mang damay pa og mga tao. Gipaning kamutag ayo. Pero kalit mo tulo ra ang luha. Basig gatoo akong utok kagiyan. Ang sakit mawala dula-dula ra pa nagsadagan ako aning life. Why seryoso ay hangtod sa nakatilaw og strife. Daghay gihilakan na layo sa ginikanan. Gilibak pa nila sige lamang di ta diri taman. Kay bisag wa pay naabtan sa eksena. Di limitado ang mayawi sa ko nga sa tama ng kadena. Bugat na kung spit nakaingon ra mo nga plema. Kay sukad sa una sig bisag sa bito a kapela. Abinimog sa yun di ra ba. Shoutout Carp DM, Surigao Street Clothing, Shaman Ubek, 620 Familia, Tumaguete. Let's go. Yeah. Managkwentos. Daw si Chito, pili niya siya una. Minatatanan na! First round, Monchito, let's go! Yo! Pagkuhan ko na. Magkitugay na dyan. Yo! Dili na siguro ko kabalo mo duwa. Dili na sad siguro ko kabalo mo bars. Kaya kung musuwat ko, murad akong alien. Yeah! Bisag wala ako sa Mars. Kaya gigahinan matikag oras karon siguro alang nga kanay mong adlaw dili nimo makas. Ali binirahay tagsuwat. Kaning probinsyano sa syudad, hinay-hinayon ko nig patay, ilubong ko nig buhi niya akong gamiton, kutsara og luwag. Pildi ako pa maagi sarap. Tanaw na to kung sadyod ka kaseryoso. Di kay manguha kag info niya imong itira nako kay boring kayo makikontract chismoso. Pero maudyo na ang resulta kung ang sod sa imong utok, naasod sa imong kuto. Malahi lang nato gamay. Kay mura naman gunmog ng kaminghoy. Ganahan kay padala sa tika sa flip top para mapunan ng taga Cebu dito nga kingkoy. Giulu-uluhan na sa siguro ka. Litsi dyan na yung pundok. Kay katong kanta ninyo ni Pen, Chris J. ug JP, mura mong mga uplok. Monong ay kung pasikatan mo mga linya. Mga wordplay nga pambaog. Purma pa lang nakudaan, bisag wala pa'y gisulti. Mura nag nakadaog. Kadaigo sa kong suwat. Mura daw kong nakadapog. Mo nang ayaw pala bigsikit na kubay. Kaya basig demonyo na ang imong masabod. Sa Surigao, mao niyang ilang champion. Giila nila nga icon. Nganong imo mong tagaan na ng MP3 master. Nga hagbay raman ko ni gamit o iTunes. Bisag dili ko daigon, akong lyrics pang umbak. Kung ibasita ni sa uwan imo sa lisira, ako pang bundak. Pasalamat ka na busy ko sa Roblox.
ko hinambogi nga champion ka. Kanang mga rounds nimo siguro Kay buto na unaon lang back-to-back champion sad ko sa una. Kung wala ko gibayas ni Pluma. Pero goods ra. Kay buutan man si Pen. Nakita sad na ko yung improvement. Para may na lang na imual sa ilang grupo bisag, wala kayo sila yung movement. Pasakayan na yung nindot nga comment, ang mga pistis na naghuwat, inig type sa fighter niya na ikalayo, naanasad sila yung bagong suwat. Shit kayo, Brad. Yun sa manan ninyong pagsago, wala ba gani mo makahuman sa inyong unang suwat? Naanasan mo yung bago? Lami kay suwatan ninyong utok og Nike para makaingon mong mauni agi nga sakto. Dili na mabaligya akong lyrics kung iprinda, dili na san madawat og di pa lang takailag ihapak na tigag tinuod nga bara. Kay lami na kay ipanapat. Kinahanglan ko ni buhaton og dili lang dapat og mahimo kada adlaw ko mo batol para mahipos ng muning mga nagkalat. Napalihog lang ayog isud sa imong utok nga gahi na kay muaning pagagawa kay kung banga gihapon mo sa kung panan-aw wala mo katungod mo sulti nga mapildi kung maning duwa Time. Let's yeah. What up, Cebu? I hope sa akong mga linya kayo don't say boo. Wordplay. Pero ate Kras, sugdan na akong seryoso akong Rapolo debut. Taga Surigao ako. Probinsyano ko no. Iapil daw ko sa mga Cebuano nga kingkoy sa flip top. Huy, usamang ka dito. Kay kining gikontra na ako ron. Usa daw sa mga foundation pero medyo gubaon. Pues dili rani kong renovation. Pati haligi tumbahon kay. Oo na kay bars pero deformed murag kabilya. Maunang di pa ka kumpleto. Gahi ka? Gahi siya. Wala may napakita nga konkreto. Kay di solid ang mga rap nga gi-construct. Tipid pa siya sa budget. Murag proyektong gi-corrupt. Puro weak ang materyales. Pero dili ni kong hate sa iyang wak nga lyricism. Gipakita ra mo na ko og constructive criticism. Game! Kay boring nga mga bars mauna sa imo ang expected. Mga jokes nga di makalingaw. No fun intended. Kung lirikalan storyaan wala kay content na effective niya. Kung teknikalan hisgutan matay dugay ra ka ejected. Kay mananap ko sa gubat. Maubang solid threat. So ning all-in bet mus inyong lodi pues hiktan ko ni sliog hangtod magka-loss of breath dayon ikahon ning animal murag exotic pet. Yo, wa nay barang apilit diri sa kuang mga schemes. MC nga legit gikontra ning mga praning bagong species para kining mga gakalat sa scene sa kada hit makaigit ang feeling sick ma-quarantine. Kay kinahanglan pa mahay samtang garay aron lang may execution. Pag dili tinawang pang-utok, magmariwana kay high resolution. Puro kabahig mariwana mga kanta, feeling high-tech ang neurons. Puro high na lang gibati, pero high ra ni dapit basig mahay ra ang maabta ni nigako ning tinudon. So pwede ikaw ang goat diri sa gubat, pare I'm not gonna lie. Kay kinahanglan pagdamo aron lang ka makasurvive. Mao nang imong mga linya, puro shit. Dili pang kumbate. Di siya kadaog sa iyang mga tira. Mao nang galabog tae. Wa ko ning ari og Toledo aron lang ko mangumpare. Ipakita ko unsaon pagkulata ni John Leos Almoralde. Cause when you're on cam, wala kay sense. Muraga vlog niya puro bla bla. Lubig po internet sa pinasakahinay sa kada bagbag, wala kay nada. Kay putol-putol delivery sa battles. Murag itadtad sa iyang baba. Maunang nag-champion ka sa Rapolo. Maglaglag man imong bara. Munang timan ijud ni Jit. Wala ko'y atrasan maski rebel. Diri nga stage yung taste defeat. Imong matilawan akong TL. Ako ang boss ani nga game. Imong console way gamit kay bisag unsaon imong chip. Di mo malagpasan akong level. Time. Let's go! Yo. Nani siya gipost 5 ka-artist sa Facebook. Mao daw na yung paminahon kung yung ulo maglabad.
Imo na lang sa tatong gipon ako sa imo tatong giapil si Nyox basin makarelate kasi ang kanta nga papagad. I-search lang yang sa Facebook Nyox. Ya palihog lang sa kugad. Lahitag sinuwatan. Kung ato lang yung subayon, ganahan sa takwal sa ahon tika. Pero dili tika kaya sungayon. Nisa ka ugikan sa ubos para kaning duwa asul baron. Musisid ka sa akong kalaw utok sa siyaman raman gani mong kayang tungkaron. Tago-taguan taali. Dili na tani paabda no gugma. Na kumakita na ko si tata imong pangan akong isulti para ikay maigo sa pusil ini kasupla. Inana ko kayawa bisag sa duwa pa ko magkalisod na kumahago na katangtangon ako akong sungay na idunggab-dunggab na ko balik sa mong liog. Old school gihapon, di ba? Sa masuya na lang maibog, sakto kaayo na kay corona sa pagka-champion total, mura naman sadkag naghikog. Uso pa ba ng bars karon ha? Wala namang guguna madunggi sa inyong tingog para nila man gud ang bars sulog dako nga sa nina record og kanta nya rapper nga pinalihok. Wala pa gani mo'y agi sa kung trono ganahan na mo mangilog. Mausa na ilang bars, papagaig na ako niya, dili maikog. Sige, tanaw na tumulahutay. Bana inyong linya sa mga tunay. Medyo karas pa ganini akong tingog partida sa una lang kahag i-mix ni Dukay. May tagdik magduay. Sulitan na tanang rounds ni mo kay kahumanan ning duaa. Dili na ka magdugay. Legendary na ko ning duaa bisag wala pa sa mobile. Ganahan katiwason ning anay beat. Bisag trapa na ulofay. Mura ra kag nagiglumbag dagan ako naka-NMAX ko ikaw nakasulay. Ako pa ang kason si Alex partida si Pang sa kong abaga nakasungay. Nga kung makadaog ka na ako si tata ni mo na ay surprise. Sakto kayo gipiskat siya pag niagi para may na lang daw na asya mapasahan siyang sur ice. Daghan ang nauwawa na nin duwa oh. I-apil ti ka sa lista. Okay raman tatog di masabtan imong linya kung parehas mo ni Mista. Awa na ma, daw ning ni Anhi. Klaro kay pahumot, paho kayog daw ni. Diba? Di man ining adlawa karon. Asta na ang pizza kay karong gabiuna na nasa bagong bakyuhan nga pirata nga nasaag sa kong isla. Dili ko plastic pagkatao. Mao na pasensya kung na ako'y sakit nga mabuhi. Kaya kung dili ka kamaong suwat, dili ta pwede magkauban sa rap. Pero miguti ka sa tinuod nga kinabuhi. Maunang pakyo sa nisaka, nga abinilag sila na sundan inig pauli. Kaya kung lyrics la istoryaan, yan ay mo ingon nga mas maayo pa mo na ko, shit, mubalik ko patuli. Oh, anong nahilo man mo? Naguwat pa mo sa sumbay? Katong nagpaka-rapper dra sa Facebook ay mugtuuan na nag-rapper na para kung mapicturean sila ning event na sila bagong pang-profile. Kung idol ka sa uban, ilahi ko sa uban ng mga tao. Na ubang allergic sa seafoods, ang uban peanuts, mauna sa ila ang makadaot. Oh, ning abot kong allergies aron makabalumos ako. Allergic ko og wak MCs, di ka maayo para nako. Kay kaning dula murarag isang ka si Goku og Pop ay. Gi-search ti ka sa Facebook, wala naman kay timeline. Ay kabalaka nga naban ka, kay naa pa may next time. Samtang nagkadugay nga nung nagkadaghan man imong account, dili manunta na kong blind rhyme. Yo, ingon siyang dalamdaban. Walay makakuna ng masa kung magpakatawa ra ka sige. Pero ingon po siya sa battle nilang GI, ug mo ingon ko, nga, kaysa imong ba kung mangihi. Huh? Siguro na idol ra ni ninyo tungod wa na mo'y mapili kay pisti ka damaka. Unta makatubag kang niining pangutana. Unsay makatunan sa tao kung mangihi siya sa baba? Di ba wala? Ang akong na-realize wa siya'y tarong nga pang-utok. Kung sayop ang way makatunan, samot na ng makatunog sayop. Yo,
Kay di ba, mureklamo siya sa mga kanser. Pero lahi man po di ay iyang sakit. Abig murag uti na ni GI, storya mo ning contradict. Ikaw ang tinuod na joker. Bailang tawa imong quotes nang patay na lang og laing komedyante kay wala may nangatawa sa imong jokes. Pero yo, karon, wa may nangatawa sa imong jokes. Karon, siguroon ko nga mabusog mo sa ako ang patikim. Suliton ko ning pangulata, dili jud mo mabitin. Kay brutal ra kayo ko, nganong ako'y gihagit men before sa battle siya si Chito, after battle Francis M. Kay karon, maski kinsay kuyog makajam ni og kanta, kay sa uskaigo bisag asa, na lang ni mo banda. Kung may Chito, Miranda sa parokya na MC, kini si Chito, merienda, gipulutan ra sa MP. Kay ikaw ang low budget na Chito Miranda, ambot nga na sila ma-hype, wa kay one hit combo, di ka macho man, di po Mr. Suave look alike, munang paghilom na lang do, o kriminal ni siya tonight, you have the right to remain silent Chito, mauna imong Miranda rights. Parehason ko ranes mga nakontra ko nga akong gibangagan. Kay mahimo jud ning holy inig ako nang mabalaan. Patumbahon ko ning kalaban, pasensya sa batasan. Nandito na si Chito, pakitunta mong bagsakan. Nasaan, Chito? Yo! Sige mo balik ta sa sugod. Total daghan naman jud ninyo mga rapper. Unsa may nasud sa inyong ulo nga magkulabo mo? Nga pwede naman dagi kay mag-rap, niyang mga shaman may magdancer. Lami kay kabako na hag Sinovac ug Pfizer. Librihan man daw kanila yung barbecue karon ha. Iya daw unod, nya imo ang dicer. Kaya haya, ngaon man sila sa organizer. Kay kusog lagi daw kay Baraya sigurong isang pulag pabuto si Leo sa air pump siyang sniper. Sige karon ko sultii. Nganon di daw may magpalupig. Kay nabiyaan na daw mi sa panahon. Pero nagtubo among edad sa kada tuig. Dili na daw may madunggan, pasensya. Kay naabtan ta sa COVID. Sige inyo na ng tigpaminaw kay sa inyong kamabaw. Nagpalumos sila sa inyong tubig. Pagkahibawan niya nga ni Rapolo, nagdali-dali siya og enter. Abi siguro niya tagaan siya TF na Leo pero dili. Tagaan ka nagsanina nga XL. May pag ni PM na lang ka na ako, kaya pwede naman tatamag 1-on-1 niya mag-trash to kay ta sa ML. Unsa sinasud sa imong ulo ha? Anong wala maninimo balibari? Og nasilingan ko ni si Leo, labayon ko ni kada adlaw tae kada agi. Tarong kog sinuwatan pero dili na natarong kay naay ganahan mo tarog sa kong agi. Pagdawat ako sa duwa ni MP3, ako dayong gihukman. Para mahikap na ko si MP3, niya hapakon ti kag Walkman. Kilaon ko ning gitawag nila nga bayot og dili ko ludan na kung ganahan kay padayon tani save akong picture na ibutang sa ilawom sa imong unlan. Para sa imong urom na lang ti kalumsan. Ako ning duwa, Rapolo akong balay, makuha ra nimo akong respeto kung mupusta ka sa loto niya. Makuha nimo imong daog sa hay-alay. Ano nag-rapper man ka do? Wala man kay angay. Style nimo bulok, halos kamong tanan sangay. Nganong namo kay mga kauban nga moingon nga usa daw kas mga imba. Awa ko ng purma nimo, marang pag-ura na ngay pasaylo sa Ginoo niya na malikas din pag humanog simba. Kanagaling makita niyo mo naka-bling-bling kada bista. Sa kaloyal niya siyang gang, basta moduwa ni silang basket, nakahansay na yang kamot kada itsa. Humok pa kay kaghubon, ganahan kahapasan ta nagmansanilya. Pareha sa taganahan makakitag bituon, wala lang ko nimo ingna, pero di maguol kay pwede rati kahapakon sa ulo niya, himuon na tog bituon sa yuta ang mga buak nga botilya. Gita na usad na ako imong duwa. Pero mura kong nabaguhan. Pag-aksyon ni mong spit, wala. Wala na ako gihuman. Kaskas nang gusto kong oras mo gihapon, wala ko'y makatunan. Wala ko makabalo. Kung mauban niya ang sakto nga panahon.
Ubasin sayop niyang nabalik. Kung wala mo makontento sa akong nasuwat, pasensya. Kinaasad ko gipamati nga sakit. Partida namin. Time. Yo. Unta, maghimo kag bagong album. Nya si architect imong producer. Dahil paghapit na matiwas og record ang mga kanta, kawato niyang computer. 100% ang AMF kung magkuyog si Alex Monchito og fans. Pero, sorry ha. Pero kung si Alex og Monchito ra, 2% na lang. Kaya kung sa research paper pa, si Fangs ang gagama sa inyong thesis. Siya'y tanan ga-think, siya'y nag-report sa atubangan, siya pa'y nagpalit sa ink, siya pa'y nagpalit snacks para sa panel, samtang kamo walay gamit si Alex ning amot ra og 20, si Chito Igo ra nagprint. Yo, kay kung walay Haring Leon, diri kultura wa kay chance, gihatagan kaniya direksyon, kung ikaw ra wa kay plan, so fuck Haring Leon, murag ikay mas naay stance, ikaw ang tinuod na Leon, wa kay pulos kung wa kay fans. Yo, ako namang hambalos, gahong na alatanos, karon na ka mag-antos, lamon na sapatos, kung ipaglaban mo imong rights, tanawon ta pagkatapos, magmura kag aktivistas panahon ng mga Marcos. Kay lahi among dinulaan sa Mindanao, bisag mo flop bang gaon bay, grabe ka foul, munang human ako kulatan ni aring amaw, di na mo sukol niya mo bat sinagaw, di na mo away, mudaga na lang ikaw si Manny Pacquiao. Yeah. So fuck jokes, kung puro raingana di lital. Kung puro raingana di lital, pero kung bati og mga bars mahulog ra nga similar. Munang harsh kay ko nga critic sa mga dili lyrical. Ako ning daghay ikasulti pero ikay makritikal. So bitch, stop, there's a big gap. Akong impact kay kill shot. Na akay mga barang panggitik, weak crap. Na ako'y mga barang pamatay, witchcraft. November 20 ranitaman, di ko musugot nga na ay next time. Di ko musugot nga na ay next time. Patay ni sa akong mga linya, matiwas di ron sa deadline. Ikaw ang dunggabon ako sa imuhang neck kay aron kung di mo ganahag MP, adunay magsirit nga red wine. Pero pwede ra pod gun bars, cause my gun bars will make you think. Buthan ka sa mga punto, kung gusto kag food for your thoughts, sud and balas imong ulo. Pamuganahiya to, pues nalista na ako style. Pwede pog icy sang galawan pero blade ni Batusay. Kaysa shot ng MP, mapayango ka na ako bay, pero inig putol sa ulo kay wala na'y tanduay. Yeah. Magka-shock in disbelief kay mapil di man ni after. In denial nga ako ang mas maayo makafeel og pain and anger. Makig-bargaining sa judges, ilang decision kay i-question. Pero di ikatingala mo sunod jud ang depression kay shock and disbelief, denial, pain, anger, bargaining, depression, naapay usa that comes after. Ako na'y hatag sa acceptance. Unta imo ng dawaton, gipaagi na tikas 7 ka stages ng kamatayon. Time. Apollo, Kasadpan, 4th Battle of the Night, Monchito versus MP3, pagpakato balik! Sulit kayo nga battle, sulit kayo sanan. Fighter. Judges decision, 5-0 para ni MP3. Yeah, shout out to Chito. Fighter. First battle ni MP3 sa Rapolo. Fighter. Judges. Maki, gibutan ako sa MP3. Si Monchito, sabi nga sa mga legendary sa Rapolo. Mas sense na ako nga, dalang iyarang ni Spitaran. Iba ako nga napay mahatag si Monchito to, pero props kay ni MP3, nindot kayo yung impression na gibuhat ka. Taga na workplace, feel ako sa mga threat, karubangong threat sa Rapolo. But again, round 3 ni Monchito guys, ito, nahanap ko lang yung style, hindi na ginamaluma. Pero yeah, props sa great. Jaleo, Raffle. Yo, Climax. Sikin sa pwede mo doon. Visit kayo. Pingita nila. Pero, kailangan lang mo pili. Para ako. Round 1, Mike. Round 2, Monchito.
round 3 mas daghan og angles, mas daghan og reference, daghan og igo. Si Manchito straight punchline pero igo karne pero usari punto sa himo. Awas pa siya sa ni Mike, usay gili si Mike ang hit punto. Mike. Yo, ingay, ako gihatag akong boto 3-0 para kay P3. So, gabi ang duwa. Raps kay Mosito, gabi pangalaman gid niya pero wala na expect sa mga barang nga gidali nga ibaw ni P3, gabi ka solid, gabi ka igo. Although first time niya nga sa Rapulo pero dito kayo ang mga barang nga gandam. So, raps niya po kay Mosito kay duwa pati ng bars ang duwa. Tama. Yo, Luma day, akong pag-vote as around per round siya. So round 1, marang FP3, round 2 kung... Luto na si Ben Pluma bay, luto na. Luto bay, so deciding round. So pili dyan ko, ganun ako tablakon pero for the sake na yung nangkuhan na dyan, adaw, so ari ko ni MP3. So number 5 siya lang akong gibasihan, so ari ko mic. Pero props gyapon kay Monchito, gahit gyapon kayo. So kung pwede na tablakon na ang MP3. Yung boards, pak luto. Kagrupo mini Mike niya, migo sa mini Chico pero all 3 rounds para nato. Mike ako kay mas creative ang yung mga lines, mas direct kay Chito. So all 3 rounds.